are going to Mount Loay! Smile pa ni! Kay Unya, mga 1 hour, okay gapon. Tad ng ilong. Kauban na mo na sila. Hangak kayo. Time check, it is 6:21. Okay, first stop over. Over na. Uli na mi. So, coffee, breakfast. Sige. Oh my God. Camp 2. Ay, unsa na ni dere? Nami sa second camp. Second stop over. Abot dari. Di man baga, di man ka ba, di man. Pagpadulong, murag si Kinsa, inig na uli, murag na unsa. Hey guys, station 3. Sakit akong kilid. Station 3 na. Sakit yung kilid. Okay, magpagod ang kape. O gani. Wow! Kanay sa view. Tingalang dun man balhin ng address. Dibuti. Duta oy. Pa-picture sa mi dari nga side. Kay bato man tong ang tanga-tanga nakatunga na ta. Number 4 na. Tulo lang ito. Buko break. Grabe si kuya, uy. Buko break, buko break, buko break. Kanais diri ay. Buko ko. Buko ka? Buko ko. Let's go! Actually, pataas na ni siya daw. Kapoy naman. Balik ko ba ka next week? So, pataas na siya. Station 5. 5 na? 5 na te. Hi, Claire. Mo na mong guide si Claire. Super clear. Tingali lang ko na nasa ka ng sticker sa balay. Actually, daghan nagnauna, daghan papod na sa iwit. Pansit. See? Oh, cute kaya mo ang ano. Grabe, dito. Ang guide. Hi. Taas kayo. Taas na. Saka pa more.
Station 6. Finally. One more station. One more. Look at the view. With the beautiful girl. Station 7. Here we go. Whew. Grabe. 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 Hi, Santa Cruz, ha? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. So, daghan kayo paninda diri. So, pwede na mo di magdala. Jesus. My God. Tas kayo. Oh, nga no bitaw. So kayet. Kasi plano niyo. Kasi plano yet. Okay lang. Oh. Balik lang, iipit sa kwan, sa duyan. Piu. Hindi na ito kaabot din eh. Di ba? Ice yung kwan ba? Ice cream. Kamang. Kamang si. Na sila. Gamay na lang. Gamay na lang. Gamay na lang. Gamay na lang. I made it, guys. So beautiful. Alinduto. Worth it. Worth it ang kakapoy, promise. Time check, it is 10:04 in the morning. So nagikan mi og 6:30. So 6, 7, 8, 9, 9:30. So 3.5 hours, including sa mga stopovers namin. So beautiful. Eh. Na-miss sa mountain. Tara! Saka na po ba eh. Nice sky, promise. Hey guys! Pauli na mi! So, mo nilisod sa mo nilisod kanang pababa. Pababa siya ang kanang lisod kayo. Hello! Obo mong view. Wait. Luman mo. Wala mo view. Mo ni mo gian. Oh, lisod kayo no. Kat tama? Na siya. Ana. Dapat bungkag ang tiil jay. Lisod kay jay. Bangin. Nyasa ka. Langan. Bye. Daw picture daw. Picture daw kung solo. Zipline na lang tabi.
sige. Kaya pa? Pababa baya kayo? Pababa kayo siya oh. Here, ang birga na yung mga Lalo. Layo po kayo ni... para makadonate kayo kakamo. Salamat isa diri. Katakan kang clear yet oh. Kami no sit. Ambak yet. Ambak lagi. Kaya bitaw, da naman po ka mahulog. Okay. Tos po ko you promise. Tos kay pagbuba. Padulong og sapa. Grabe ko upan managhan nami. Kanina upat rami ko. Siya balik ko tayo. The winner is kami Smith. si Sam Smith. Kami dyan last. Naabot na gid mi sa exit. Pog shit good exit. Kita enjoy man siya guys. Kapoy lang yun dapat. Ligon inyong mga tuhod. O ligon inyong mga shoes. Pink pink na mong mga kuan. Among mga cheeks. So next stop is Sapa. Punta kami sa ilog. Dito na kami. Kapoy na kayo kuntiin. Uyan na. Kapoy kayo. Ay, napo rin sa baba, oh. Napo rin sa baba. Napo rin liguanan. So, Mount Loay is done. Bye, guys! Yeah. Bye! Bye, vlog. Thank you, Claire. Bye-bye, tutut.